Hugot nga upatuman sa liquor ban ang dakbayan sa Mandaue, labi na sa sinawot nga sinulog. Samtang gipahinumduman ang publiko nga ordinansa nga nagpagda og ilimnong makahubog o mag-inom sa mga pampublikong lugar sa dakbayan. Si Chona Carion sa report. Gawas sa pagdili sa pagpahigay ng street party sa dakbayan sa Mandaue atol sa sinulog, mas pahugtan usab sa dakbayan ang liquor ban. Higpit na ang gidili ang pagbaligya og ilimnong makahubog sa tanang establishment sa Mandaue, sugod 1:00 sa kadlawon hangtod 5:00 sa kadlawon. Usa kini sa gitukik aganiha atol sa tigom sa kapulisan sa dakbayan ug ni Mayor Luigi Quisumbing. Mato ni Quisumbing nga usa sa hinungdan sa kagubot ug disgrasya sa kadalanan maoning mga hubog. The police has repeatedly said most of the physical injury incidents, which is kanang sinumbagay, and really occur between 1:30 to about 3:30 in the morning. And the vast majority of those incidents are born out of intoxication. So if they're able to handle their liquor and they order 6 buckets of beer at 12:59, so be it. Basta, as far as we are concerned, 1 a.m. there should be a stoppage of the service of liquor. Andam na usab ang kapulisan og team sa ipahigayong traslasyon karong Enero 18 din dawaton ang imahin sa Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe ug bilaran sa St. Joseph Shrine. Sa sayong kabuntagon sa Enero 19, ihatod ang imahin sa Senyor ug sa Birhen sa Guadalupe, sa Birhen sa Regla sa dakbayan sa Lapu-Lapu, diin manukad ang fluvial procession. Uban ni cameraman Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisda.